Mura daw kuno kog nabuang. Apa baka magtambok. Purgahon na pud ka. Kuwang ra ni siya tigway. Mihit na magud kayong sagbot. Ani diri ma. Akong baka arang niwanga. Niwang kay akong baka. Pero ni arang-arang ra niyang lawas karon. Nay baboy o sa among silingan naghayang. Baboy nilaya biki. Hoy. Ali na. Kaon siya dari. Dari na ko'y butang niya. Nay saging. Di pwede. Nay saging. Makasala ni akong baka. Hindi ni pwede dani butang. Ali na. Di siya pwede dadto kay nay saging. Makasala ka ma. Di ka pwede dadto. Ito sa sapa. Sa sapa ang bagsak mo ngayon. Kay para patag man pud dadto. Daw kuan. Walay masaburan. Dagdagan-dagan si baka. Gugay. Nag-arang-arang ra ang kuan. Lawas sa akong baka. Tung niagi na akong panigway. Nakakita akong halas. Pero gamay ra nun siya. Delikado magud magsugok-sugok ka kibasig ni halas mo nang gabutas ko kay para diretso-diretso imong lakaw. Di ka panagana magkuan, tamak kasagbutan. Nya ako magchinilas ka. O di ba? Katong niagi natugsok akong tiil. Isa pud ko kasi mana dadto. Nga nagkuray-kuray kay natugsok akong tiil sa hagunoy, hait nga hagunoy nilampasan. Mo nang mas nindot yun magbutas. Labi nagsakasagbutan. Diba? Okay. Oy, ginuko. Diri na ako sa sapa kay may kasaburan din ni patag pud. Oh, diba? At least bahalag dugay siya mairog. Basta di siya makasabod. Dani. Dani na siya. Sabsab na. Kana, sabsab. Hoy, salamat. Nag-sabsab siya. Kana, sabsab na. Ahamsad ka na ko hikot. Dani lang na ko ni siya hikot. Dani lang na ko siya hikot. Uy, pagsabsab na! Sa pa may imong gipangita. Sa pa may imong gipangita, pandesal? Or hot cake? Dani rin ako ni siya ihikot. Dani. Mao ni ako hikutan sa yaha oh. Kani kahoy nga naputol. Kay bahalag maglakawa siya, di masan siya makalakaw sa layo kay na may kahoy.
Diba? Laban lang ba, yetch? Naman akong hikot sa akong bakeka. Sa akong bakeke. Di ara at least nagsabsab siya. Na, we're going home. Maulit na ko. Naku ni kahoy diri lagi. Kuan ni mama. Naku ni kahoy tinapok diri. Ang dalhon. Kaya wala na ilain mga ahoy. Si Papa wala biya diri. Ito sa Medina si Papa. Nya. Kahoy. May na lang makadala ko gamayng kahoy. Kahoy, kahoy. Diri ko nakakitag halas. Diri ko nakakitag halas. Nakakita ko halas ni Agi diri. Diba? Kasagbutan. Anong magbantay-bantay ka sa imuhang tumban. Kay basig na'y halas. Diba? Kahoy na. Di na lisod sa kahoy. Kaya na may daghan kahoy. Diba? Kahoy, kahoy. Ano pa dyan po? Ang dako-dako. Sani na lang. Pala ginagmay basta kanunay. Ang lamok sa akong naong. Ang lamok sa akong naong. Patay ka lagi. Diri ako agi. Balik ko sa akong agi. Bahala ginagmay na kahoy basta kanunay. Para dili mahutdan sa kahoy. Inga na naman na siya. Kaya kung di ka mga hoy, way kahoy. Unsay iluto. Tudlo. Nga di man ay. Di man pwede tudlo iluto. Diba? Nga na lang ba, yetch? Ang buhay sa bukid. Ang buhay sa bukid. Magtuyok-tuyok lang. Magtrabaho. Napadyut kahoy. At least na na'y kahoy. Diba? Maglisod kog kamera kay maglisod kog video kay wa mo ko'y taga video oy. Ang buhay ko sa bukid nagtuyok-tuyok lang. Nay tambubuan, naglupad-lupad. Sa una napaakan jud kog tambubuan. Sa likod daw sa ulo. Gihilantan jud ko. Naladan ko. Mo to nga gihilantan ko. 5 kabuk akong paak dadto. Ito nahilantan ko. Daw ka na pong masamad ko. Nasamad ko sa una. Gihilantan yapon ko. Ladanon ko. Dali ako hilantan. Labi nag mapaakan. Labi nag masamad. Nga nilang ba, yetch? Ang buhay sa bukid. Diba? Syalan. Nya. Nay nag-ingon. Mura daw kuno kog nabuang. Kay naglakaw kuno ko sa kasagbutan nga nagsali istorya. Ako ra isa. Walang sila mahibaw. Nga ingani di ay mag-video. Video. Kay diri magud sa amo. Kasagaran. Dili updated sa mga video.
kay walay signal. Mao nang makaingon sila nga mura ko nukog nabuang. Pero laban lang. Wala may mawala sa ako og ingnon ko nila ana. Diba? Kanila'y bayot nga sosyalan nga nasa kasagbutan nagvideo-video, diba? Nya, mga hoy magvideo. Sosyalan. Magtigway sa baka magvideo. Diba? Ako ray bayot nga naingon ani. Nga nagvideo-video sa kasagbutan. Bitaw. Char lang ha. Dili kay akura na ay daghan. Ay daghan uy. Nay daghan nag-video sa kasagbutan. Nya sunod mag-video na pud ko manlasik. Diba? Nasiyaya nining magtigway na pud siya sa baka ha? Gistoryahan ako ang cellphone. Nasya nining magtigway sa baka. Istoryaha ta dani yaya sa kuan. Istoryaha ta dani sa kita-kita ra. Way lain tao. Ikaw na pod. Ama ni mo baka din nabutang? Mulagi. Kada adlaw nang kita ani tuyok-tuyok. Diba? Sosyalan bayot. Natingala siya. Natingala siya na ko'y ka-istorya-istorya. Nana diri. Nana. Munang makatawa ko gunahuna. Makatawa ko gunahuna. Diba? Kana ko sa balay. Kunsa lula? Uy, kung kaspa. Akong kaspa, nagkarot na po ng kaspa eh. Kaspahon dyan ko sa mga shampoo nga din ako kaangayan. Ha? Ang baboy among giilisan sa hikot kay nahiplos ang kuan hikot sa iyang tiil. Ayan guys, thank you so much for watching. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated mo sa akong mga video. So daghan salamat sa inyo tanan. Bye!